So ato dahil mi karon guys kay Manong Roy. Alam mo magtinduwa daw ni Ayun. Nene. Kayo ka ka. Ako. Kaya papa nanoy. Kayo ka ka. Ha? Kayo ka ka. Ako. Kaya Baay. ako. Gusto kayong pabi. Gusto Manong Roy guys na. Inana doon na siya. Okay, be, kiss ate be. Kiss ate. Kiss ate kay mo ato ta. Gusto kayong kiss. Kung wa pa na. Sus, di ito na ang kiss. Oh, so, si mama guys, manhira dito guys. Ngunit pa. Kamuday na guys kay si ganiha rana sige ingon nga mo adto tayo ng nine. Kaon baboy. Mo inana na. Sige hila ko. Sumato daw ilang nine. Sumato na sa dagay ni karon kay mo. Manong Roy ba? Nana daw guys. Sumbay niya si Mama. Agoy. Apit ng lamba guys. Uy, agoy! Lamba na doon. Papa. Gusto na yung hotel? Ha? Gusto ka? Guys, ito na lang guys. Oh. Mag-agi-agi. Masata dire yan kami.